No. Taon sa ako rin yun! Dong, kana. Pasensya na ka, dong, ha? Asa bitaw ang balay tukboy, dong? Sige naman mo gatok moy! Ay, dong, kanado. Ano? Ah, ko! Dong, Uy! Naman tol? nangutanat ako ni mo, dong, ba? Unsa man, tol? Ara bitang balay ni Tukmoy. Balay tukmoy se ay kol? Oh. Straight da kol, nada kol nahan. Nadre ng balay kol. Ah, pa straight ra dire. Oo, nada kol. Na balay Tukmoy Oo, dia. nada kol. Ah, sige, salamat, dong, ha. Ah, sige kol. Kinsa naman po ni? Pastilan, mangutana na po ni nako ba? Unsa po ning pati pong daghan mangutana nato diri. Eh. Dong, dong, asa di ay dapit ang balay ni Tukmoy, dong? Oh, no! Dong, dong, dapat mga lugmag anak pangutan-on ako, dong! Dong, asa ang balay ni Tukmoy, dong ba? Unsa na po nang ngano sige mo pangutanan ako, walay laing pangutanan ra. Ano, ikaw naman, makita na ko diri nga tao. Sa muka po ninyo oy. Dra o balay ni Tukmoy dra. Adra ang balay ni Tukmoy. Sige ra pangutana. Namusuko na yung pangutan-on di ay, higo naman ang utana. Ala lang dagan na kayo mo nangutana sa kuwa. Sa kadagang tao dra. Ah, mao ba? O, sige, dong, adto na ko dito, dong, ha? Sige pangutana. Salamat, dong. Unsa ra po ning sige pangutana. Sa kadagang pangutanan dra, kita pa yung pangutanan. Parting sa muka ng mga tawhana. Nya, balong parting ilita dire. Dire ko maghupo. Siyarong masakpan pa ko nila. Naa pag yung mangutana ron pasig lambusan yun ako ng kahoy ba? Oy, dong, nagunsa ka diha, dong? Dong, na ako pangutana nimo, dong ba? Asa di ay ang balay ni Tukmoy, dong? Ay sa muka ko ninyo oy. Ngano sige mo mangutana asan ba ning tukmoy? Pangutana naman ko, dong, ayaw nagkasuko, dong. Ala na di masako dire tago na kita. Inyo pa mo pangutanan. Dagan na kayo mo nangutana. Alam mo, ano, kisa na yung naipangutan mo. Dong, ikaw naman nakita na ako anang Sa kadagang tao dra ako yung pangutanan. Hapa-hapa magugal diha dong. Mo nang ikaw akong gipangutanan aha dapat ang balay ni Tukmoy. Grabe na pud mo oy. Dra ba na ni tukmoy? Sige pangutana kasi Dong, ayaw nagkasuko, dong, nangutana naman ko, dong. Sige, dong, adto na lang ko dito, dong. Mulahos lang ko, dong, ha. Sige pangutana. Oh, sige. Sa kadagang tao dra kita may pangutanon. O sige, salamat, dong. Adto na ko, dong. Salamat kay dong. Samo kayo. Sunod. Pangutana gyud mo nako kay dalan ta mong sundang. Kay parting sa muka sige pangutana. Sige pangutana karon. Na ay mangutana na ko ron. Mukat-kat ko dire. Samo kayo. Kapalong diri pa ta kay magpahangin. Diri pa ta mo. Sige pagpangutana. Karon na ay mangutana na ko ron. Karon na pay makakita ko dire. Mukat-kat ta tao. Kahoy. Muka. Pangutana mamo kay kapakan ta. Sige pangutana. Ano sa kadari eh? Uy! Dong! Dong! Pwede mangutana, dong? Unsa naman pod? Ay, ala. Mangutana ra man ko, dong. Asa dapit ang balay ni Tukmoy, dong ba? Ikaw mo rin gyapon. Sige na mo pangutana nako. Kaya na mo sige pangutana. Ay, kay naamong ko'y toyo ni Tukmoy, dong. Grabe naman mo. Hingkat ka kita pangutana ba ta ninyo? Wa mo nakita tao na. Ay, wala man ko pu'y laing tao mapangutana diri, dong. Magay, salamat ko na. Nakitar ka na ko na, dong. Kitaan labayo man kani kahoy ron pag hingkat ka ta dire. Imo ka pangutanon. Dong, naawsa ko, dong, kay para makapangutana ko ng mugtarong, dong ba? Pangutana. Tokmoy napod kaniya. Sige ra pangutana. Sige tabo ta pangutanon ta. Unsay kat ka pa pangutanon mo ta unsay gusto nyo? Patay. Ah, dili man, dong. Mangutana naman ko, dong. Dong, ali dapit balay Tukmoy, dong. Sige ra pangutana. Unsa gyud ay gusto ninyo? Ha? Unsay gusto ninyo? Nga na sige mo yung pangutana. Wala na mo yung No. tao. Ako rin yun. Dong, kanang, pasensya na ka dong, ha? Asa bitaw ang balay ni Tukmoy, dong? Sige naman mo gatok moy. Ay, dong ganado ko. Ganado ko. Ganado.